karon magluto ta og basoy Bisaya. Pero LC ni siya, no? Walay kalabasa, walay katong mga lutya, basta pasok lang yun siya sa LC. Dayon, ang main ingredients na to ani is, of course, ang gata. Ginataang basoy Bisaya. Okay? So, katong wala pa nakasubscribe, please subscribe. Okay, so katong naka-mobile na atay 3 dots dira sa ibabaw, i-click lang na ninyo, then open in YouTube para makalagin mo sa inyong account. Then pagkahuman is i-click dayon ang subscribe o ang bell sa kilid and then click like. Okay? Thank you, and then let's start. Okay, mauni ang atong ingredients. So, sibuyas dahon, tanglad, luya, kamatis, atsal, dayon, okay, nanubra atong tanglad. Okra dayon, pagkahuman. Okay, gibutang na ko diri ang humok nga part sa sibuyas dahon, no? Dayon tangkong, dayon ang stock dayon sa tangkong katong medyo humok nga part, isagol gyapon nato na siya instead of string beans atong gamiton. Dayon ang atong kalamunggay, talong, okay, and then ang atong anduhaw nga pinirito, then ang alugbati. Okay, then naa dayon tay gata. So ang atong gata mauni siya ang ikaduhang kumot sa gata, medyo lasaw, pero kani ang pure, mauni siya ang pangtimpla nato last. Okay, so pure kay siya, no? Then kani medyo lasaw-lasaw siya, mao naman ni ang ikaduha. Okay, so magsugod na ta. So atong pabukalan permero ang katong ikaduha nga kumot sa gata. Katong dili kaayo pure. Okay, and then ato dayong ilunod ang panakot, which is ang katong gahi nga part sa sibuyas dahon, atong kamatis, atong luya, dayon tanglad. Okay, pagbukal ato na dayong ilunod ang piniritong isda. Dayon atong isunod ang atsal ug ang okra. Sunod ang stock sa tangkong. So, muna ni magsilbi na tong string beans, no? Instead, okay, string beans. So, stock sa, okay, ang ato dayong talong. So, ato dayong ukay-ukayon gamay aron ma-mix siya sa atong gata o atong panakot. Then ato dayoning pabukalan. Okay, nibukal na siya. Dayon ato dayoning timplahan asin. Kung gusto mong medyo halang-halang pagamay, pwede nyo butangan og pepper. Kayon lang nato, no? Tilawan kung okay na ba. Sunod ang atong alugbati.
dugong ug ang sibuyas dahon nga katong humok nga part. Atong green nga part. Okay, ani gyud na no, manubra gyud siya no. Pero unya, mo settle ra ng kuan. Maluya na ng dahon, mo apil na siya sa sabaw. Para pura-puraan gyud ta sa dahon. Okay, na, nabukal na. Hinaya na to atong kalayo or ang init. Okay, o kayo na to ang dahon no, aron ma-incorporate siya apil sa sabaw. Okay, ang pinaka-last ang atong kamunggay. Mo'y makapadala og lami sa tanan ang atong kamunggay. Dayon ang pure nga gata. So mauna ni siya ang magdala sa tamis no. Usually dili na kinahanglan mag-fitsin or unsa pa ng mga seasoning kay ang katamis sa gata mo'y magdala sa lasa. Ato na dayon ni siyang pabukalan. Okay. So karon murag humot na kaayo no. Itong ukayon. Oops. Atong pangitaon ang pinirito kay para dili siya malata. Inig haon na to. Okay. Luto na jud ang atong okra, ang atong talong, sakto ra po, di ra po lata, din atong tilawan. Okay, bites. Okay na siya. Okay. Nara atong pinirito no, atong ipaibabaw daan aron dili malata inig haon. Wa pa kaayo no. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw ug I hope na-enjoy mo sa atong ginataang Basoy Bisaya. And please subscribe.